Ma'am, mayong hapon. Si Marcelita Idar. Oh. Anak nimo to si ano, ma'am, John Rayner Villegas. Sa 123 Finance sa Davao, god. Nakabalo ka sa una nga pag-abroad Oh, niya. one week. Nag-loan siya. Oh. Tapos ikaw iyang co-maker. Oo. Naka-mention siya sa imo, ma'am. 2 months na mga siya wala nagbayad. Nya, bayaron ko. Dili, kay ikaw man ang co-maker na aming papirmahan. Gisugo ka magulong padto diri. Sorry na. Katong loan gani sa ano, sir, sa anak nga katong si John Rayner Villegas. 2 months na magud wala na bayaran. So giadto na mo diri, follow up na mo kay iyang mama man ang co-maker. Naa lang may papirmahan nga statement of account, pa-receive lang namo to, ma'am. Picture na lang siguro niya i-send kay sir. Dili naman ko namo siya makontak. Kulay kuan, bayaron. Ah, sige, sige. Pa-receive lang namo tong waiver, ma'am. Ah, dali na ta, ma'am. Surprise! Happy, happy birthday! Birthday to you. Happy birthday to you. Ay, lang ako nagkapila na yun. Happy birthday, ma'am! Kaya tong ano, high blood. Ay, high blood. Ah, Happy birthday! Na. Okay. Look lang, mama. Wala mayroon nun. Ikaw pa na ay 5,000 pesos. Wow! Yay! Kabalo ta, ma'am. Wala, kagwapa ba? Kabalo ta kung kinsay nagpadala. Okay. Sige na, siya mensahe para sa imuha. Hello, ma'am. Maayong hapon dira sa imuha, ma. Happy, happy birthday. Og tagaan pa kag birthday na daghan nga moabot pa. Karon lang ko makaistorya sa imuha ani, ma. Pasaylo ako sa tanan nga nabuhat nako sa imuha ug mapasaylo ko unta nimo. Daghang salamat sa pag-antos nimo sa amoa. Maski layo ko diri to sa New Zealand, iantos nako ang kamingaw og kakapoy sa trabaho para lang sa pamilya nako. Mao lang to, ma, wala na ko'y maistorya. Happy birthday, mother, Mwah chuk chuk. I love you always. Ingat kayo palagi dyan. Ayaw pa high blood, ma. Kay muuli pa ko dira sa Pinas. Hehe. Miss Tamutanan, happy, happy birthday. Surprise from your badlungon nga anak, John Rainer Villegas, all the way from New Zealand. Oy. Happy birthday, ma'am. Unya, unsay ikasulti nimo, ma'am, sa imong anak? Message nimo kay Sir Rainer. Tubig ka. Palihog tagay tubig lang ga. Oo. Sige, relax lang, relax lang. Unsay matubag nimo sa imong anak? Istorya ba? Istorya! Sige. Diri sa ka sa tapan ni ma'am kay murag speechless iya. Ikaw so. Oh, ikaw, sir, mga yung may mensahe nimo para sa imong anak? Ay, kage, salamat kayo eh. Salamat. Salamat lang po nga. Baka nagid siya trabaho. Dili na magsalig siya sa ako ah. Alo, oy. Ma'am, oh, inom sa ma'am. Napapaan na gyud ang kuan problema na ko. Unsay ingon nimo, imaingon nimo, ma'am, sa imong anak nga nag-ingon siya nga ano kanang unta daw mapasaylo nimo siya siyang kabadlungon? Kay ra na ako gipasaylo. Bisag unsa ka buang sa imong anak, anak gyud na nimo. Tama jud. Sige. Pasaylo. Pasaylo, dugay rang gipasaylo. Kay kining bata gyud, pati kining bugunya. Oo. Ah, unconditional man ang love sa mga parents para sa mga anak. Okay, sige, ikaw, sir. Unsay maingon nimo kay Sir Rainer? Salamat kayo nin. Nga gitagaan nimo og surprise imong mama. Hinaot pa unta nga sa sunod mao lang gyapon. Ikaw na po, sir, no? Ha? Ikaw na Wala po. pa. Wala Kabalo na. surprise. Okay, sige. Then, unta magtinarong na jud ka diha, di na ka magliko sa imong Trabaho. Dapat ko na gyud ang tanan nimo mga kuan, pamilya na gyud ang imong atubangon. Mga anak nimo at timanon gyud nimo. Okay, sige, sige. So, Salamat gyud kaayo ni nga nagbag-o na gyud ka. Kaila na gyud ka Ginoo sa una puro dili gyud Ginoo ang turuan malitok sa imong baba. Oh. Karon nakadungog na gyud ko Ginoo istorya nimo. Ana pa siya, ma'am. I love you daw, mama. I love you na. Oh. Okay. Ala, emotional kaayo si ma'am. Okay, sige. Kantaan na to si ma'am. Oh, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, ma'am, make a wish and blow your candle. To you. Happy birthday to you. Happy Yay! Si ma'am. Happy birthday. Okay. Sir, unsay imong wish kay ma'am? Permente, tagaag mayong lawas, nga dili magkasakit-sakit. Wow. Amen. Anya, wala kiss. Yeah! Wala. Wala ka kita. Oh. Usbon na. Usbon na ka wala kita. Ah! Oh, wala pa dyan, wala pa dyan ka pa. Wala pa dyan ka pa. Ah! Okay. Sige, ma'am. Happy ta karon? Nalipay ta karon sa gipadala ni sir? Lipay kaayo ko. Wow. Kay nakatilaw na gyud ko regalo. Wow. Okay. Salamat kaayo gyud ni. Okay. Salamat gyud. Okay. Sige, ma'am. Happy, happy birthday. Luha sa kalipay. Oh, luha sa kalipay. Happy birthday Wala na po. problema. Oo. Sige, palakpakan nato si ma'am.